Nanata karon sa katapusan nga chapter sa atong book series sa James o daghan kayo nga mga bugat kayo nga doktrina nga ginatudlo si James. Puno kini sa kaalam. Naibalota nga ang kaning libro or sulat ang igsuon ni Jesus Christ mao ang naghatag niini. Si James, o dili lang siya usa ka igsoon ni Kristo, but usa pud siya ka leader sa church sa Jerusalem. Mao na nga sa chapter 1, verse 1, nabasa nato nga iyang i-address kani ang sulat para sa tanan nga mga Jewish Christians nga na-disperse sa katibukan outside sa Jerusalem, sa Palestine, outside sa Palestine nga area. So mo na nga ingon siya din ang kaninga sulat akong gihatag para sa mga 12 tribes in the dispersion. So ang kanang mga Jewish nga mga converts, believer ni Jesus Christ na nagsunod-sunod sa iya, iyang gisulatan. O iyang gisulatan, particularly na katong mga Christian na Jewish nga nakatagamtam o mga kasakit. Kani sila nga mga Christian, naka-enkwentro sila o mga persecution, mga pagbabag sa uban nga mga Hudiyo nga dili katuo kang Hesukristo. So pangutana karon, can this also be a message for us presently? Kay para naman kani nga sulat, para naman ni sa mga Jewish nga Christian hindi padala ni James. Yes. Because ang word nga dispersion, spiritually speaking, nag-refer ni siya sa usa ka believer nga ga-sojourn, galakaw, or nagpadayon sa pagsunod ng Hesukristo despite sa mga obstacles or hurdles. So, spiritually speaking, kita po istoryahan ni karon. Mao magani si Peter sa iyang sulat, sa iyang unang sulat sa chapter 1 verse 1, naga-describe sa iyang gisulatan seemingly similar nga mga group of people nga gisulatan po ni James. So in other words, nagasulat kini kanato nga mga katawhan sa Ginoo nga naglakaw dinhi sa kalibutan as pilgrims, sojourners. So nata ni nga kalibutan, but kani nga kalibutan is not our true home. Dili ni mao ang tinuod nato nga lugar. So lumalabay lamang ta dinhi. Ga-reflect ni siya sa atoa. As God's people karon recently, we are scattered in all the entire globe. O nagkinabuhi man ta, faithfully din sa Ginoo, maskin pa og naay mga pagpugong sa tuwa, mga pagtisting nga i-distracta sa atong paglakaw, nga diverta sa ato ang paths. So, kita usab karon gistoryahan ini. Mao na nga
makarelate sa gisulat ni James sa mga Christian sa una, applicable siya para kanato. But kaning text karon nga gibasa nato sa chapter 5 verses 1 to 6 nagtumbok og usa ka particular kaayo nga situation sa mga Kristohanon sa una. Kani sila nga mga Kristohanon, mga pobre. O they were treated cruelly and unfairly. Naka-experience sila og injustice. Hilabi na sa economics, kanabang sa pagpanabaho, sa pagpangita o panginabuhian, naka-enkwentro sila o mga dili maayo nga pag-treat sa ilaha under sa Roman Empire. Or, the same thing, mga pobre sila, wala gid sila ingana kataas nga kapasidad, wala sila gahom, wala sila kwarta, but gi-abuse sila, gi-take advantage ang ilang pagkapobre gikan sa mga wealthy kaayo nga mga landowners ato nga panahon. So we are not referring ani karon sa mga pobre because of laziness. But, nag-refer ta sa mga tao nga na-oppress. Believer sila, Christian sila, pobre sila, o gi-oppress sila. But dili ni bag-ong section na nagsulti si James about sa situation sa wealthy versus the poor. Kaysa James chapter 1 verse 9 to 11, nag-isgot siya about sa mga pobre but being insulted sa Ginoo. O at the same time, gina-contrast niya ni sa mga dato, pero they are fading away. Gaanam sila o wala. Dili sila hatagan eventually o pabor sa Ginoo. Meaning, kani nga contrast niya sa motive nga wealthy versus the poor or the wealth and poverty, dili kani bag-o dinhi sa chapter 5. Sa James chapter 2 verse 1 to 7, gikondem usab niya ang favoritism sa mga dato para lang sa mga dato. Inumdumi katong natay sermon na pag nay dato ilang ihatagan ang nindot kay nga lugar para ato sa ilaha o in that way ang mga pobre ilahang dili kayo ginapaboran. So gahunaw na si James about sa real nga condition, sa situation sa mga Christian nga pobre nga nakatagamtam o mga masin pa din na susulod sa pundok nila o unfair nga treatment. But samot na kani, my brothers and sisters in Christ. Kaya sa panahon nila, adunay oppression. Adunay pag-take advantage. Isip nga mga Kristohanon, gi-take advantage ang ilahang identity. Ang ilang pagkabuutan, gi-take advantage. So mauna, later in this section sa sulat ni James, i-continue niya nga pag-denounce sa mga wealthy nga oppressor. So nagasulti ba si James ani makapangutana ta karon alang sa mga wealthy oppressor nga believers nga gapakasala or nagisgot ba siya about sa mga unbeliever nga gapang-oppress o believers? Asa ka ani nga duha. But nevertheless, mas kinaasa aning duha.
dapat na ito mahinumduman nga any forms of oppression, magikan man ni sa usa ka Kristohanon, magikan man ni siya sa usa ka unbeliever, gikan sa dili Christian, is gi-condemn sa Ginoo. But most scholars believe na si James is likely speaking sa mga wealthy na non-Christian or pwede nga matawag nga mga nominal Christian nga na sa simbahan, ga-attend sila, ga-interact sila, di na sa church, but they never really show sign of real conversion. Nalang sila tinasunod simbahan because ganahan sila socially nga mauban anak. So they go to church, they are close to the church people but far from Christ. Naa sila yung mga pagpaminaw sa gospel, pero gina-resist nila ang call sa gospel. So my brothers and sisters in Christ, mas kinasaan kita po ginakorekta karon. Kaya pwede ta mahimong magamit sa yawa nga device nga mo-press pod sa atong isig ka Christian. But nevertheless, kung maskin pag-ibutang ni nga usa ka outsider ga-oppress of Christian or insider ga-oppress of Christian or nominal, dili genuine nga Christian, naalang siya sa sulod sa simbahan, still, any forms sa panglupig sa isig kaigsuon na to is condemnable by God. Dili gusto ang Ginoo, anak. Dili gusto ang Ginoo. So, we are not talking about sa usa ka dato nga tao na Christian. Di man ni kay basig makaingon ta nga automatically kay dato na siya, oppressor na siya. No. Because naa may mga Christian nga dato but obey and follow Christ. Follow Christ in His kindness. Follow Christ in His generosity. Follow Christ in His hospitality. Na yung mga dato na ingana, ubona nga to ang giampo nga madato ang tanan for the sake nga maggamit na to na for God's glory. Dili sayop nga mag-ampo nga madato ang atong isig kaigsuon. In fact, atong ginaampo nga modato pa for the purpose nga himuon ka sa Ginoo nga magamit ka sa pag-spread sa iyahang gospel. But we are particularly addressing karon sa mga tao nga gapang-oppress, doing sinful, exploiting the poor for their profit. Mao na nga aduna ba kay gospel ani karon nga nagpuyo man ta sa kalibutan nga ingani gyud ang kondisyon dili kay bag-o ang atong situation karon na timing lang din kani sa atong series karon nga aduna mo'y mga injustice nga nagakahitabo sa tuang palibot karon, di ba? Ang atong mga leaders sa government nato ginakurakot ang atong kwarta. Ginagamit nila sa ilahang kauglingon gain, sa ilang kauglingon luho. The more pa nato madunggan karon nga malain ta kay ginagamit man gani nila sa ilang bisyo ang atong kwarta nga gihatag nga tax. So this is not new. Sa una, ingani na gyapon nga kahitabo sa panahon ni James. So naa ba tay paglaom? Aduna ba'y tabang na itong mahulatan, maasahan, gikan sa Ginoo? Yes. Because God will not allow these people to prosper forever. Because God will certainly pour out His judgment. So for us na gina-oppress, God's judgment is our comfort.
For us na Christian nga ginalupigan, God's justice is our comfort. Para sa mga Christian nga gadagmo kay panglupikan, di man ini. Ang Ginoo is just and alive. Nagaalagad tag Ginoo, my brothers and sisters in Christ, nga puno sa pagkamatarong o buhi makadungog. So there is certainty nga maabot gayud ang divine judgment sa Ginoo para sa mga oppressor. Verse 1. Open your Bibles. Nagaingon siya na, weep and howl. Howl for your miseries that are coming upon you. Kana nga word, kana nga statement, prophetic na siya nga language. Sa Old Testament, same nga mga pulong na ginadeclare sa mga propeta. Sa Isaiah, si Amos, ga-declare sila sa mga judgment sa Ginoo, o ang judgment sa Ginoo ang ginasulti nila is inevitable. Pasabot nga, pag i-declare nila ang judgment sa Ginoo para sa mga wicked people, it will certainly come to pass. Mahitabo gayud ka na. Sumuoning sa verse 1 pa lang, na ay warning. Para sa mga wealthy, nga wala din na sa Ginoo, ang warning sa Ginoo. Iyon siya. You will weep and wail. Not because they are suffering, but because of the coming judgment sa Ginoo. So dili lang ni siya usa ka kanina kalautan nga maabot sa ilahan. Dili man ni istorya-istorya. It is certain, my brothers and sisters in Christ. Why? Because this reflects God's justice as something that will surely arrive. Maskin pag adunay delay, mo-arrive gyapon ang justice sa Ginoo. Why? Because ang justice sa Ginoo ga-reflect sa iyang karakter. Unsa nga karakter? Is character of being faithful. Faithful to His words. So meaning, what He says will come to pass. Muna nga, ang justice sa Ginoo is shown in the way na naay garantiya that ang mga gipanglupigan or ang mga tao nga gapanglupi will not go unpunished. Muna, so naay gospel message sa tuwa karon. But at the same time, warning po ni sa tuwa. That if ever nga kita manglupi, we will fall on the same fate. Pareho gyapon nga situation ang atong abtan. Kung manglupig ta sa atong isig ka, igsuon. So, unsaon ka pag iyon sa ni James karon pagpakita ka dinhi nga aduna kay garantiya nga ang punishment sa Ginoo moabot sa mga tao nga gapang lupig. God's justice is not only implied, but gipakita ni James dinhi nga adunay development sa pag-display sa Ginoo sa iyang judgment. Though, dili man nato makita dinhi nga na immediate gayon nga intervention gipakita ang Ginoo sama sa ginasuggest ni James dinhi, but certainly ang judgment moabot because
Nay authority ang Ginoo nasa gahom sa pagbobo anang nga punishment. O He will make the wickedness of this world accountable. So tanaw na to giunsan yan eh. Unsa may ingon ni James nga ipulpil sa Ginoo nga ibubo niya ang iyang justice o ang kanang justice niya being our God is comforting para sa toa. In all areas sa kinabuhi, dili lang sa opresyon. Kaya nga naman, later on makita nato nga kung nagtuman mo ka sa Ginoo, God is just. He will reward you. First, ipakita ni James nga ang Ginoo ipulpil niya in the way nga God will show evidence nga mo expose gayud ang mga guilty. Verses 2 to 3 atong basahon. Nagayon siya na, your riches have rotted. Their corruption will be evidence against you. Verse 2 to 3. Kung ato nang i-gather tanan, nagpasabot lang na nga ang mga nanlupig o nakakuha og gain ana, nakakuha og riches ana. Ang ilang riches will eventually be an evidence against them. Tingnan naman, di na ipakita. First, ingon si James, kanang inyong ipang-hordol, hoard ninyo, kanang bang paspas ko panguha, hoarding sa wealth, kanang inyong pagtigom sa mga kwarta, mahimo na kadugayan o evidence sa inyo ha. Di ba, kanang makarelate kita nga, wala di aso nga makumkum. Kung taguan nimo ang kwarta, maskin pag digital na siya, na may pag-trace na sa kwarta kung asa na nimo gitaguan. So eventually, kung nagtigom ka kwarta sa imong bowl, kay nang lupig ka sa uban, kana nga kwarta will be an evidence sa imong pangpanglupig sa mga katawhan. So kanang imong gipangtaguan nga kwarta, unta is meant to be used. But kung sa imong gibuhat, gitaguan nimo. Ingon din si James, kamo nga mga dato nga gapang-oppress, gitaguan ninyo ang kwarta o eventually kana nga kwarta madugmok ra kana. Nagpakita na actually, ingon si James, ug unsa ang nasa kasing-kasing nila. Or warning basit sa atoa. Naningon siya nila, it testify of their grief. Makita gid nato nga ang tao adunay pagkahakog. Verses 2 to 3, i-emphasize na ni James nga ang kanang ilang pagtigom, wala nila gigamit ang ilang bahandi sa pagtabang nun sa uban. It's a form of greediness. So my brothers and sisters in Christ, maski wala ka nag-oppress di ay, pero gitaguan na to atong kwarta, nalata na lang na wala na to gitabang sa ato ang isigkayson. The more na nga wala na to gitabang sa pag-spread sa gospel, then that shows greediness. Taguan lang nimong kwarta, for what? Diba? That's a big question. Another thing, ingon si James nga ang corruption, ang pagka of gold and silver, just symbolize kani of moral and spiritual decay sa usa ka tawo. And that decay will eat your flesh like fire. Ang pagtaygom nimo og mga bahandi,
Unya gitigom na nimo sa panglupig gikan, eventually it will eat your flesh like fire. O kana mao ang judgment sa Ginoo. So mo na nga God's justice exposes hidden and holds people accountable. God's justice exposes hidden sin and holds people accountable. Even if they think they are safe. Diba? Makadong ka sa mga tao ka ngayon, safe na ka kay makalingkawas ka sa wala may nag-testify sa imuha. But, mabot yun ang judgment sa Ginoo. Because He will expose ang wealth na imong gitaguan will be an evidence against you later on. Kung imo nang gikuha sa pangpanglupig or even sa mga Christian nga dagha kwarta nga wala to gamita sa pag-spread sa gospel, it will be an evidence for us in the coming sa atong Ginoo kung giunsa nato paggamit ang atong wealth. Diba? The parable of the talent. May usa ato nga wala niya gamita, wala niya gigamit, ingon sa Ginoo ako nang gitaguan, giunsa ang ingon sa Ginoo siya, foolish. Nganong wala nimo gamita sa pag-spread sa gospel. So even if wala ta ng lupig, my brothers and sisters in Christ, this is still a warning for us. Because eventually, kung nag-board ka, nagtago ka kwarta, kung wala na ito gigamit for the benefit of the spread of the gospel sa Ginoo, then that will be an evidence for us when our Lord and Savior Jesus Christ, our eternal King, comes back. It will expose us. So muna, nagamito na to. Unsa may naa sa to, mas kinuha pa ta ng lupig. But para sa mga nang lupig, my brothers and sisters in Christ, Christ will come and He will judge the living and the dead. That also goes to say na if naatay sala, brothers, sisters, if naatay sala, then unya dili ta manghinusol ani nga sala, God will punish us. If you will show defiance, continuous rebellion din against sa Ginoo, that will not prevail. God will stop it. Eventually, in the future, God will pour out His judgment o kana maundang na. No, muna nga, my brothers and sisters in Christ, as covenant community, naman tayo mga anak din ni. Diba? Natay mga igsuon din ni. As covenant community, it gave us, if usa sa ato ang mga kaigsuonan din ni, will continue to defy or rebel against God because we know God will judge them. But brothers, kung ikaw po, humbly, kapadol sa Ginoo, God will reward you. Diba last Lord's Day? God will lift you up. Ang opposite sa defiance and rebellion, nga punishment ang madawat for those that obey God and continue to follow Christ, God will lift you up. Another thing, yun sa pagsulti ni James, nga ang Ginoo eventually will pour out His judgment and it will be a comfort for us na na-oppress. Verse 4, basahon na to. The cries of the harvester have reached the ears of the Lord of hosts. Sa atong version ng ibasa ganina, gingon siya din na Lord of Sabaoth. So, moabot kayo ang judgment because para sa mga Christian nga gina-oppress, ang atong mga paghilak, moabot gayod sa Lord of Hosts
Now, my brothers and sisters in Christ, don't think lightly sa word nga Lord of Hosts. Kibugat kay ni. Kaning Lord of Hosts, it means usa ka military power. So in other words, ga-emphasize kani o power sa Ginoo nga mo-act decisively. Kanang mangita gid siya pamaagi nga iya yung ibobo ang iyahang power. Because ang paghilang sa mga nalupigan is a call of help. Nanawag ka sa Ginoo ba og tabang? O ang response na sa the Lord of Hosts, He will assert or He will declare His justice. Or He will declare or He will assert His judgment. So, mo na nga ang hilak sa nalupigan, moabot yun na sa Ginoo. Example, remember sa Exodus verse 2 to 23 to 25, nanghilak ang mga Israelites sa ilang nadawat nga slavery gikan sa mga Egyptians. Kunya, here comes Moses. Ipadala sa Ginoo. O si Moses mao ang nag-lead sa ilaha dito sa land of promise. But while they were there, ang mga hilak nila sa ilang nadawat nga mga kasakit being slave, nadunggan sa Ginoo, mao nga gipadala si Moses. I-qualify na to gamay. Dire, specifically, unsa ang klase nga paghilak. Kung lang taon na to, nahaagid ni siya definition nga paghilak. Dili tanan paghilak, in other words, gadunggon sa Ginoo. Kay, abi nimo, na may mga paghilak sa tao dinhi sa kalibutan. Nga, they only cry because they just want something. Maskin dili na nila need, they cry for that one. And God will not listen. In fact, dili will sa Ginoo nga hilakan nimo ang imong mga wants. Ang wants nimo nga materialistic, worldly, dili na nimo dapat hilakan kung Christian ka. Kay kana nga paghilak, dili man gud ang will sa Ginoo, and God will not grant that. If ever nakuha na nimo, naghilak-hilak ka kay gusto lang ka o mga wants nimo, mga kagustuhan ng nimo, then kung kana wants for the sake sa ato ang kagustuhan, for our self-indulgence, and dili ka na wants nga gikan para unta sa makaglory sa Ginoo, God will not grant that. Sa mga believer, makaingon ta nga, ngano ni pastor man na sila? Nilak-hilak niya nga sila silang wants. No, nang lupig gani. So, i-qualify na to nga ang mga unbelievers nga gahilak-hilak sa ilang wants with defiance and rebellion by hook and by crook. Gapangitaan nila pamaagi nga makuha nila ilang wants. Naghilak-hilak sila sa ilang wants, dili na gusto sa Ginoo, but with their defiance, they try to make ways nga makuha ang ilang wants o nakuha nila in the form na to the extent manglupig sila. So it's not God's will. Eventually, dili na will sa Ginoo. So dili tanang hilak madunggon sa Ginoo. Nay mga hilak nga mahitabo, makuha nila ng desire, but still at the end it will cycle, it will bring them back to the judgment of God.
So kana ka panghilak nato kani dinhi qualify ang paghilak na nga gilupigan ka. Christian ka, wala kay gibuhat nga dautan na maayo kayo ang imong lakaw sa kinabuhi. Ni trabaho ka patas, but gilupigan ka, ang kanang imong hilak will reach heaven. Kaya ang justice sa Ginoo gapaminaw sa mga powerless, and He will intervene in behalf sa imuha. He is our mediator, remember? He brings our prayers, si Jesus Christ. Ang atong mga aguni, mga paghilak, Christ is our mediator. Gitagaan ta sa Ginoo mediator, and that mediator will bring our cry to God. Maski magani ang atong pag-pray sa Ginoo, ang atong mga baba is unclean, o dili nimo abot dito sa Ginoo without Christ. Mo na nga, kung na-oppress ka, duol kang Jesus Christ. And in the name of Jesus Christ, imong hangyoon ang atong amahan na, Father, I am being oppressed. Hear my cry. And with that, through Jesus Christ, madunggan na sa Ginoo, and He will listen and bring judgment sa mga wicked. And this is our last point. Kung yun sa dalon sa Ginoo iyang judgment, He will not only expose and bring evidences sa imong wealth, sa nang lupig with their wealth. He will not only also hear the cry sa mga nalupigan, but ang wickedness is always condemnable dinha sa mata sa Ginoo. Verse 5 to 6. Unsa ingon? You have lived in luxury. In other words, kung imo nang i-paraphrase, nang ingon din ni si James, you have lived in luxury. You have fattened your hearts for what? In the day of slaughter. Tanawa na. Ang wickedness, kasaw na to din sa James chapter 5. Unsa ang ipangbuhat aning mga tao nga makaingon ta, perti na gyud kang ngilad. Sa verse 5 ningon sa tina, ye have lived in pleasure on the earth, and have been wanton. Ye have nourished your hearts as in the day of slaughter. Nagpuyok ka, nanglupig ka, nagpuyok ka sa imong pleasure. Sa imong kagustuhan, gipatambok nimo ang imuhang kasing-kasing. So, mura to sa ka metaphor, no? Dinhi. Ang metaphor nga nagbuhi kag baboy, kunya patambukon man na nimo, ayaw nimo iyahon, di ba? So, sama sa ingani ang paglantaw ni James nga gisel patining nimo ang imong kauglingon, giwarningan niya dinhi ang mga nanglupig nga gisel patining nimo imong kauglingon for your own condemnation. Ang imong wickedness is up to the roof. Unya, kana to the extent para mutambok ang imuhang kauglingon for the time of slaughter. Iyahon ka. So, mo na nga naingon si James dinhi nga usa kini ka pag-warning sa mga tao nga gapang-oppress. Kaya ang God, ang justice sa Ginoo, dili gayud makalimot sa iyahang gisulti. Unsay gisulti sa Ginoo? Sa iyahang balaod. Kung dili ka mo-obey, you will be punished. Dili pwede nga nay usa ka sala unpunished. Sumuna nga God's justice o usa kini ka comfort para sa inyuha, para sa tua nga gapalo sa Ginoo, because
God's justice will never forget the silent suffering sa iyahang mga katauhan. Tanaw ang verse 6, unsay giingon din ha. Sa verse 6, ingon siya din na, you have condemned and murdered the righteous person. Or ingon siya din na, the righteous one. But, tanawag ang verse 6. Murag, makaingon ta nga, murag grabe po kay na verse, no? Ingon siya, ye have condemned and killed the just. Ang mga matarong nga tao, inyong gipatay. Gi-oppress ninyo. Mo kini ang gi-picture ni James sa mga tao nga gapanglupig. Because of their wants, despite buhaton nila ang tanan para manglupig, ang ilang gilupigan, giyon si James, you have killed them. You have killed them. Unya unsay gibuhat sa katong mga na-oppress. And he that not resist you. Now, ato ni sabton. Nay tulo ka possible para masabtan nato pagayo. Nay tulo ka possible nga interpretation. First, ang uban nag-support daw ni sa non-retaliation. As a Christian, dapat dili ta mo retaliate. Ang righteous person does not fight back. Ga-reflect ni siya sa Christian nga values or ethics or virtue or behavior or attitude. Ingon sila nga, as Christian, dili ta dapat mo fight back. Kinaaman tay ang uban ga advocate din ni nga non-retaliation ang virtue sa usa ka Kristohanon. But it also goes to show nga ang reality nga naa gyud sa tuwa karon, maskin sa una nila James, ang powerless kana bang walay gahom, dili dato, pobre, usually kani nga mga righteous nga pobre are able to resist due to the lack of power. Wala sila gahom, wala sila army, wala sila ingon nga musukol ni sa imuha. Na may kwarta ang oppressor. Gamiton niya iyahang power. But ang third nga interpretation is this. Sa pag-ingon din na he does not resist you. Or in other words, he will not oppose or stand up against you. It goes to show Christ-like innocence. So, ga-echo ni or ga-mirror ni sa silent suffering ni Jesus Christ. Noon ang taon na to karon din og dinita makita og very comforting kayong link kang Jesus Christ. Nga si Jesus Christ was unjustly condemned, yet he did not resist. Remember, wala may sala si Jesus Christ, but he was hung on the cross, suffering silently, in agony. So, ang kanina verse, pakita ni silently po sa to, point ni sa to kang Jesus Christ, nga gitawag na to og ang word ni just man, pero righteous ang other term ani. But Jesus Christ is the righteous one. Wala na ilain pa nga matarong dinhi sa kalibutan nga nakasulob og flesh sama nato. Wala na ilain pa nga matarong kundi si Jesus Christ lang. But yet he was condemned and killed unjustly. And yet wala gid siya resistance. So, gaalod ni nga si Jesus Christ as a type
nga lantaw nato karon nga nay mga katawan sa Ginoo gahilom lang na-oppress sila, they did not, but not resisting, also receives the same faith kan Jesus Christ nga silently they are suffering. So mo na nga, yes, he does not resist you is a statement ni siya, my brothers, nga gapakita nga ang injustice can thrive. Meaning, mo increase ang injustice when ang powerful mo take advantage sa powerless. Especially para sa mga na-oppress ng mga Kristohanon. But, brothers, it will also intensify ang atong case. Ang case nga ang judgment o condemnation sa mga oppressor mas makita. Kaya dili man taga-resist. Ang kanang wala tay way nga mo resist, if ever na corner kita, wala kitay way. Wala na gyud ang atong nanagita sa usa ka lugar kani mga tao dinhi, wala na sila kapadulngan, wala na Supreme Court, wala na ingon nga trial or kanang human rights nga ilang madulan. Ani nga panahon, nevertheless, ang ilang non-resistance will also support nga mo increase nga ang link nila kan Jesus Christ. Para sa mga believers, it will make your link to Christ stronger. As you align your suffering sa righteous one na si Kristo. As you continue to exhibit Christ-like characters. So wala nga, my brothers and sisters in Christ, nalantaw na to karon nga ang justice sa Ginoo moabot gyud. Ug makita nato ni sa tanan nga pattern dinhi. So if ever na corner ka, wala gyud kay kabuhat, silently gihilom lang ka, nalupigan ka, it's actually your gain. It's actually our gain. Because it makes our identity more visible than Jesus Christ. As He was also innocently suffered on the cross, but He did not fight back. So muna nga, huwag misod kinidawaton, but don't worry. Kaya nga naman, on a bigger picture, ang oppressor will prosper, might be successful, but it is only temporary. It is only for a while, my brothers and sisters in Christ. Kunya, ikaw nga nagsuffer without retaliation, God sees and hear you. So, God will pour out His judgment rightly para sa mga oppressor in this life and the life to come. The same thing po sa tuwa. Warning ni sa tuwa, but at the same time, kung kita humbly gasunod kang Kristo, even to the extent that we suffer for the sake of Christ, mopod ni, God will reward you in this life with so much more than money can buy,
nga mao ang peace and joy, and also to the life to come. Psalms 103 verse 6, ningon din na, the Lord works righteousness and justice for all who are oppressed. Romans chapter 12 verse 19, and I close with this verse. Ningon ang Ginoo, vengeance is mine. I will repay, says the Lord. Amen.